Ako nang gitilawan. Lami og ako giganahan. Wala na ko nang ngita og lain. Kay dili unya ako mahalin. Sarap! Dili na ko mutilaw-tilaw pa sa uban. Maon na ni ang lami nga kinilaw nga akong gipangita og ang akong ganahan. Sarap! Kaunon ko ang unon, higupon ko ang sabaw. Bahalag-halang og ang akong mga mata mutsabaw. Sarap! Inilaw nga aslom-aslom. Parat-parat lami, isumsum. Sarap! Halang-halang, lami usapon. Luspad pero lami, kaunon. Sarap! Sa kinilaw ako natagbaw. Hurot ang kanon. Hurot sab ang bahaw. Kinilaw nga makamingaw. Sa kinilaw, daghan natang gipanghidlaw. Daga salamat mga palangga. Matatong balak sa kinilaw. Gisulat o i-post mga palangga. Sa dughang guba. Kortinang guba